Buang akong umyuga. Tintawana. Grabe yung baydura. Kadaghanan ako sundi. Sus! Luuya sa asawa ni nga tuas gawas. Karon, kapila na kababay. Nga iyang giabot-abot. Karon, nilakaw na sad. Ya, di na ba ni Agi aning libon? Sus! Di ba ka babay? Milo. Kikaabot na kay muram sa nagmilo og naong tawhana. Pero ang nakapabura na kay kwartahan na kay na. Tungod siyang asawa nga tuwas gawas. Stilan yung bangon na gining buang. Karon nakaibaw ko nga babae na sad mo ikiabot na. Sundan ko na. Kay ang iyar bang asawa ug dito muli unyang hapon. Karon gitong adlaw. Maor man ano hapon niya karong adlaw maabot niya tong hapon. Basi ko sa orasa basta masakpan ko na siya. Nga naa gani ka istoryang babae. Ako itong pangitag paagi ang anyang asawa nga makita ko kay ako nagsumbong. Kay upuhan, ini kasuko siyang asawa. Unya lang paruho ng upawan na. Aw, ang kami siya siyang asawa. Mo'y mag-ana. Unsa ganin ang ana? Apir ba? Asa naman siya Ernesto? Pero ti mundo kaya. Ganihar ko nagbuhat diri. Kung daghan pa kang trabaho ba? Kung tuhan, sige magdugay-dugay mo pa. Ma'am. Oy, Ernesto! Oh. Kaya man mo niya. Saman, andam na ka? Siyempre, andam pa ko kay bawag ka nga. Ang akong asawa, maabot ba yun? Munang mapabuko na mo. Mao gani. Mao gani niya kanang mag-andam jud ka kay ang imong asawa. Pila ba to ka tuig dito sa Saudi America, wala mo uli. Wala na. Importante ka makabuko na kudaan kay para nga ako rin. Imo lang pura gipasinawan maayo na imong upaw. Para nga dili kay ni masyama, kuan na to masunggat ang ay, bawal may ka. Kalalat. Oh, sige, masakto jud na kay may na kanang andam jud ka. Ya sa to pa, okay na nga akong pagbabok nimo. Ang bayad, oy. Ay akong bay. Unya ni kabot ato. Bayad to. Ichiki lang. Ichikil ako. Ichikil man ko. Hindi tini akong amigo, kwartahan na kayo ba kayo chiki-chiki na lang ba? Parang animal. Kaupaw lagi kita kitang kao. Mapriso ka. Pastilan. Arang-arang maglawas yung bayhana yung ginuo, no? Meron si Kinjoy kay lawas. Pastilan yung upawang. Grabe ka ba yun? Sus! Morbida. Wa origan. Luda rin ng bayhana na ipakita pa yun na ng upaw nga. Sus! Yung bukong slubi. Karon ka. Kay nganlan na may pawan kasi mga asawa nga naana sa kay babae nga ang lawas murag si Kinjoy. Karon kang buanga ka isumbong kasi mga asawa. O asa ron dapit ug uli na baron. Aw pangitaon ako ug wala adtuon ako sa inyo ha. Mapriso ka. Asa naman sa tupaingon tong ako ang bana nga wa man ko kakita niya diri sa manukan. Stilan ginitawhan na magsige gid siya lakaw-lakaw nga kahibaw siya nga karong adlaw mo uli ko. Kay mas ayo lang po na nga musugat siya nako kay para makakisi ani akong palalat. Kunya karon wa jud ko kakita niya. Stilan ginitawhan na gid eh. Ma'am, tiga-asa ka ma'am. Yan nga magkasa manuka ni Ernesto sa mukha nga piting pawag oh. San ta ka nakalimutan kasi mo silingan sa una ako ni si Gracia ang asawa ni Ernesto upaw hayam do bana di ay. Hasta surtinga niya. Si Gracia. Ikaw dito yung nasawang katong hingatos gawas. Ay o ako to. Ano? Nga. Mo tama sa taon ka. Buanga na nalimot ko tungod sa imong kaputi kay gwapan bukag mayo niya. Uy ma'am, ang imong bana out di Gracia. Ang imong bana nga si Ernesto sa mukha. Pirme ko nang gipangitan. Nagsunod-sunod ang babae nga ikakita na niya bisig asa. Nya karon bago pa gyud ako nasundan. May pay aton tuon masakpan to nimo. Daan pala dito ko upawan naghimo na sa milagro. Kana, dala ko dito. Unya ra. Unsa may imo ang nakaibga na ng upaw nga. Yan sa unang nanguyab ko mo mo ko masukta. Ang akong naibga na ni Ernesto upaw kana iyang ulo. Dugsing niya sa kuha. Na mao ni kay sayang. So karon Ernesto kay ang kanang bayad mo sa hotel imo ra mang i-cheke. So ama naman si mga Ano di kalab? Balik na ako nagbantay dito sa manukan. Kaya hindi na din mo gibantayan diri di ay. Kaya batayan. Si batayan ko. Isang nabihan na. Kini. Mao ni ang hotel nga akong niboko. Sa hotel ka para igabot nimo. Ay, jud ko ilag-ilar dito. Kisa man nimo kuyo. Kanang oy. Meron di po ni pentang kaani we. Ako dugar gi kon ninginadla niyo duha. Ay kanang ma'am, pasensya na jud kayo mama kanang ako na lang mo explain ma'am para kanang
makasabot ka sa sitwasyon ba nga dili ta ko babae ani imuhang bana ma'am. Kasi dili, nasakpan na mo. Dinay pa yung mong duha nga nakita Ay, naman dili ako. lagi ma'am, ana lagi ni ma'am. Ang imong bana nagpa-book og hotel kay kuno ang iyang asawa muuli ay na kay unom kuno katuig dito sa Saudi Amerika. Unya nangandam siya og hotel kay uli kuno nimo mag-hotel mong duha kay para ang iyang lubot bugnawan. Unya nag-abot mi dire kay tungod iyang gipakita nako ang imong picture kay para dili Diskarte lahi na na, diskarte. Ikaw may tagkiya sa Dili, hotel, pamilya. may kari hotel. Ha? dili paminaw ma'am nga kanang kasang picture sa mga asawa ron. Be, pataan Kinaw? ako. Ako No. pa na yung ipasabot. May awam sa ngabil. Kanawa ba mauna? Waray ko. Kanawa. Oo lagi na ma'am. Kanawa. Usa man Ang gusto mo sa imong bana ma'am nga mag-abot mi diri kay ako na lang mo dala nimo dito sa hotel kay siya mag-andam na lang daw kuno siya dito sa hotel og burles para makita dani ang duha ka sinaw. Oh, mauna Ya, siya. ngano man ka? Ngano man imo manggida Ikaw o sa- akong bana nimo? Ikaw sad sir, ayaw sad pag pataka-taka og istorya diha nga kabit. Di sa kong patol aning naong aning Ernesto oy. Unsa ayaw ba nga na kay mabot ko sa trabaho. Ikaw ba? Ang angay naman. Parang Boss niya, boss. Give me a spleen. Ato na lang kuha yan, di na lang ako idayon nag-book ang hotel kay ma-apel ko ani Kanawa. yung Ang botay bahala mo diha. Naman. Wala ko'y hotel nga. Among pag- No.